Sleeping na. Sleep na naamo ang mga palangga. Sleep na. Wala lang na namo i-close guys. Kay aron magka gawas-gawas sila diha. Kay sukad nga gipagawas-gawas na nato sila diha. Ni minus na ang ihi ug ang tae diri. Murag wa na sila kalibang diri sa sud sa kwarto. Naana sila dito sa gawas na libang. So, very good kaayo among mga palangga. Tomorrow. Cute kaayo. Nag-order mi og bag para sudlan ni Chinita. Inigdala ni Chinita sa Bohol Puhon. Sumao ni siya ang hitsura. Pagdawat pag yun ako naghapon kay anak ko unsa di ini kay nagtuo man ko pinilo daan ba. O gamay man si Chinita. Small man na ako ang gi-order. Dayon. Ikahuman saon man na. Zipper na bay? Zipper di ay. Cute kay design. Wa may lain, wa may dog nga design. Bear na lang nga design. Okay. I-zipper di ay siya. Murag diha raman na sa kuan siya isod ana na ang kana atubangan. Muungot. Kuan bantayan lang gid siya ini-close. Dako man. Makabarog raman si Chinita ana. Okay. Double kuan eh. Pwede taray ka mo. So, naanay bag si Chinita. Di na lisod, di na isod na mugbakpak kay si tubig kay gisod na mugbakpak pag hatod na mo sa Negros. May bawaan na nga lukatan na to permit. Itong backpack ka to, parehas kiri. Kana lang kay di man para kuan naman. Magmotor. Magmotor man ta. Butang siya sa tunga. Okay, di na may maglisod. Kuan na. Tarong na iyahang kuan ana. Pahimutang sa sulod, be. So, mauni guys, ang para kang Chinita Puhon. Makaginawa man siya diri sa kilid kay daghan magnet. Isig ka kilid na dayon diri pa jud sa atubangan. Nice. Nagluto da itag adobong Bisaya nga manok guys para sa atuang lunch. Kaning manuka dala pa ni nilang nanay adtong pagfista. Kay niari man silag festa sa Dalagit pag February. Unya usaman kada kong Tupperware ang ilahang dala. Naa pa joy ubay-ubay nga nahibilin. So kani nag-adobo ko karon kay para ato ang ipaniudto. Pero naa pa gyud nahibilin dito sa ref guys. Kami raman sang duha ni Kuya Amay mga on. So mao na nga dugay-dugay gyud siya mahurot. Kani mo akong giingon guys ba. Ingon ani puno kaayo ni nga Tupperware, dako-dako baya ni siya unya. Murag ang gisulod ang gidala nila dinhi kay basig mga upat ka manok siguro ang ilang giihaw nya gi sud ani. So kani na lang ang nahibilin. Tanawon ha. Kana nalay nahibilin
mga kaduha pud na namo lutuon. Pagdala da nila kay ilahan ang gipakupsan daan unya gibutangag mga ahos daghan ba, so kuan siya kanang na siya gamay nga timpla pero inigluto nako timplahan po nako bali luto ron kay gibutangan man to nako suka ug soy sauce. Usahay magprito ko ani, so di na siya matimplahan kay kuan man siya iditso man siya prito sa mantika. So mao ni guys ang nahibili nato nga manok. Luto na ang atong adobo guys. Mauna na ang atong adobo. Sudaan na to sa lunch. Kuhan siya. Agisod siya maglungon na kuhan. Mura bato. Pero di kuhan siya. Palutaw siya o kuhan. Liquid nga. Formalin? Pink mga liquid. Nawa mo dugta siya. Kasi formalin to. Pili man formalin na may baho. Wa may baho. Wa ko'y kuhan. Pero hindi usang testing na matay. Pag pilakan siya nabuang mo. $800 million Siberia. Ngano man na siyang wa na wa dayon na discover. Nilubong man eh. Aksidente pag-discover yan eh. Kaya maminahan ba? Remarkable event unfolded, seemingly ripped from the pages of a science. Dipped his finger into the liquid and tasted it. The next week was like a nightmare for him. He lost his mind, and in the winter, in the harsh sun, the Tissel Princess shortly after her discovery. She seemed One eternity later. Nagligo dahil si Kuya Amay sa mo ang mga dugis. Ang among dugis yung managkaligo yung managkaligo si yung si Uli nasad ang naligo. Langga yung amo sa gana siyang ibutang ikahumag kaligo niya diha sa ibabaw sa kanang toilet bowl kay ugdi na mo ipatong diha magsige magsulod dire sa CR kay magatong mampod og kinsay liguon. Sumao na nga diha lang sa namo ibutang. Oli, dili kayo init ilang tubig bay. Init manggod karong panahon na unya ang agas sa gripo ba kay init. Sumao nang akong gipa sagulan ni Kuya Amay diha o sa mo ang pundo nga tubig diha sa bakit kay aron di taon pud sila maligo og kuan ininit tubig. Yum, ligo na yum na mo ay. Tala kuha na ta kay human na magligo si kuan man naman si Uli o kaligo si Uli na puy anha diha sa kuan kay trapuhan man si Uli. Palangga ni. Si Uli naman say ni patong adto kay man na makaligo si Uli. Unya diha man magtrapo og towel kay aron di lisod ipatong raman diha no. Patong naman diha si Uli. Kay aron dili lisod magligo. Trapuhan naman si Uli oh. No, ikahumag trapo ni Uli kay kamo nang duha atos gawas ha. Okay? Kas, ikaw sunod ligo ha. Kay sige magpangaot si Lucas. Maligo sunod si Lucas no, sunod ni Uli. Ang mga gagmay di ay guys kay amo asang gigawas. Na ay, amo sang gigawas diha kay magmap ako diri. Aron malimpyuhan nato ni diri ba magmap ta ma-disinfect ba. So mauna nga
Amo sa silang gigawas para ay. Maayo pod sila pagawson baka di magbuwad og init. Ana agid sila diha sa landong. Ligo na sad ang among papi. Ang papi namo nga langga-langga. Upat pa ni kabuok sila ligoon. Pilmero pa siya. Tupay tulo sa gawas nagpaabot. Nana si Lucas. Uy, nitakas man si Lucas ganina. Wa naligo man na naman si Lucas. Uy. Si King Kangkang ni. Iyang lunggan kay dali ra kaayo mo walis. Ang among palangga. Bang, ligo na sa di kabang-bang na mo. Ay, kabang-kabang na mo na. Oy, ligo mo na ang kabang-kabang mo. Lian-lian po siya. Among kabang-bang. Si Kabang. Ligo naman si Kabang. Amo ng kabang-bang, no? Ligo naman na among gamatitoy. Gamatitoy man na namo nga kabang. Bang, managligo ang among kabang. Ang gamay-gamay na mo nga kabang managkaligo, no? Nasat si Yumi ay, samok-samok na sad na siya. Mo na si Yumi. Ang chinita na namo, ha? Ligo na among chinita man, kinagamian sad na namo chinita namo, no? Last, ikaupat na ni si Chinita. Mahuman naging magligo sa mo ang mga puppies. Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. Chinita? Manaligo na among Chinita na? Ha? Ang Chinita na mo man na magkaligo na. Happy na sila. Human na silang ligo tanan. Happy na oy ang among mga puppies na. Unya ang ilahang room na disinfect na sad na. Limpyo na kaayo. No? Limpyo na inyo room, no? Naasad si Mama Yumi, no? Nakidua sad si Mama Yumi, ay. Mama Yumi na. Banding-banding Mama Yumi. Ha? Napoy among aspin ay naghiwid-hiwid ni takas ganina wa naligo. Karon nasakpan na gyud ligo lang kaskas no. Ay naku kaskas. Ligo man na oy bali na amo aspin oy nga langga sa namo oy. Jesus, Ginoo ko. Jesus, Ginoo ko na amo aspin oy. Ligo naman. Tanawa guys, ang usa ka drum nga tubig nahurot gid siya. Kay ugdi na to sa gulan ang ilahang tubig sus makapaso murag ikakutaw og kape ang tubig sa gripo. Unang ato ang gisiguraduan og sagol sa bugnaw nga tubig o ilaha nahurot na nila ang usa ka drum
Ang among iligo kana na lang pong usa na Guys, nay gusto mo ari sa kusina. Si Yumi. Ganahan ka mo ari diri Yum? Ganahan mo ari sa kusina si Yum? Ha? Oh, sige, sige, arita, arita. Lami kaayo sila katug, guys, oh. Nakabantay. Basta bagong ligo, lami kaayo sila katug. Kamata noon sila. Sleep mo balik. Sleep mo balik. Sus, lamiwan. Uy, ka-cute. Ana, oy. La, ni tutoy pa man. Uy, bisag wala na na gatas iyong mama. Wala namang gunay gatas si Mama Yumi. Tanawa si Mama Yumi, oh. Naghayang-hayang sad. Oh. Nabasa na lang ng tiyan ni Yumi. Kay gipang tutuyan aning mga bagtos. So, hinguto time. Kay human naman taog kaligo, manghinguto na sa tano. Wala na kuto. Tuot na pangbuha ang kuto. Ang kuto din oh. Kita pa ko usa ka kuto oh. Ben. Chinita ni taas naman yung muhang buon sa mata oh. Ato ning tupihan ha? Ato ning tupihan si Chinita man ni guys oh. Buutan man ni among Chinita ni gagmay man ning mata no? Gagmay mata man na among Chinita no? Gagmay mata among Chinita. Kita ka ni Chinita ha? Ay papi diha no? Kita siya sa iyang naw. TV mo ang Chinita, no? Ay, kaayo nga kuto. Gamay kaayo nga kuto si Bangbang. Napao. Gamay kaayo nga kuto. Mura man og kuto sa manok. Gamay man ang kuto amo ka Bangbang, oy. Di, ang tiil. Ang gamay nga tiil, pikas. Naani po to sa gamay nga tiil po, pikas. Ang kabang-kabang nga mo ni. Wala pa man ni pangan amo kabang. Ngita pa man may pangan sa kabang. Sama na yun? Yun? Sama na yun? Nang sama na yung dunggan yun? Nabali man na yun? Na yung mga bata ng labay maoy giusig ni Yumi. Asa man ni sila oy nga dako rang kainit ani nilag panglakaw oy. Ganahan kay sila mo pisto diri dapita kay igo man kay sila sa hangin. Na may mulusot nga hangin daghan diha guys oh. Ato ang dako og ablening ko an sliding.
Oops, on. Dali lagi mo. Lain isod nga dahon ba dali ra kay na sila makakuha oy og kuan dahon. Daghan kay hangin diha mulusot kay purya-buyag karong adlaw perting daghan ang hangin. Lami kayo ang mga tug sila kay diri gyud magpatungod sila oh.